Hi, Mai. Dave. Hi. Naka-remember ako sa last time ta nakita ba? Ganahan rat ako mag-sorry. Sorry if nadara kas ka ikog. Sorry if napugos ra ka. Kasabot ra gyud kayo ko nimo. You don't have to say anything. Dave. Wait sa. Magstorya sa ta. Abi na ko ganahan na ka magpalayo ko. Kay baw ko nga nasakitan sad ka. Kay baw ko nga naguna-una ka sa una nga naagit tay padulngan. Kay honestly, Dave, ako sad. So, sorry sad. Pero kay baw baka naka-think sad ko kung unsa jud ka no kung ato tong gipadayon. Siguro gimingaw lang jud siguro ko nimo. Lingaw sad ba ito kung unsay inaata sa una. Thank you, Mai. And I miss you too. Kibaw ba ka nga sige pa ko gunahon na nga mong text nimo. Pero kibaw man ko nga di ka ganahan, so wa na lang pug ko. Kahibaw ba ka nga until now magsige gyapon kog basa sa atong mga old conversation, mga text, sa chat, tanan. Yep. Wa pa na ko gi-delete tanan until now. Unsa man imong gimingawan ako ba? Imong pagka bugal-bugalon, imong mga banat nga way lami. Imong mga surprises, ang hupya nga bahaw, daghan. Ikaw, unsa man imong gimingawan ako? Imong katawa, of course. Imong kamaldita. Imong presence. Gimingaw lang gyud ko nga nara ka diha sa akong kilid. May, I think kailangan na gyud ko madto. Ha? Nga naman, ayaw sa oy chika sa ta. I don't think that's such a good idea, May. Nga naman. Because I can't look at you and not want to kiss you. Because I really do. Aw. May, did you ever love me? Pwede di sa tamang storya, ana. Sorry. Pero, nag-wonder lang sa ko ba possible ba yun nga na love ba yun ko nimo? Because I really did. And
I still do. Dave, I just want to move on. Tao ra sad biya gihapon ko nga mingawon, di ba? I mean, wa jud ko nagmahay nga nakailati ka. Kay somehow, you really made me happy. As in, as in. Pero right now, ganahan jud ko move on. Okay. So I guess ato na lang yung dawaton nga wa gyoy kita. Mura raong kita. Kita-kita ra di ay. Magka-okay ra lagi tamay. Okay ra lagi ko. Maopera ka. Maopera ka. Don't worry.